kapaglikura uban sa mga parokyano nga nag-ungong sa puntahan sa gingharian sa langit. Nagruwat kung kinsay unang tawgon ni San Pedro para pasudlon sa gingharian sa langit. O kay dito naman sila nag-ungong sa puntahan, ang maong padrikura, busy kayo siya pang-entertain sa mga iyang parokyano. Kung nagsipangutanan, naaba din ang atong choir. O, naapi padre, di arami diri dapita, nagtapo. Naaba din ang ato ang mga minister, mga Eucharistic minister. Tugbaw po mga tao, padre, di arami diri dapita. Naaba din ang mga parokyano nga kusog kaayong muhatag og donasyon sa atong mga project o proyekto sa atong simbahan. Ingon po ng mga tao nga mao mga kusog kay muhatag donasyon, di arami diri padre, nagitapo po ni. Kung niingon po mo ko ng pare, tanawa lagi, kaya naminaw man mo sa akong mga wali o pagmaymay, ni anata din sa gingharian sa langit. Malang congratulations sa itong tanan. O gaya ko na may doon na altar boy hindi. Nana si Senyor Pedro, tawag ko ng mga nga pasudlan dito sa gingharian sa langit. Kung saglit kay ikaw man ang pinakabalaan na mo, ikaw gid na mauna nga tawag ko niya. Kay ikaw gid ang padrikura. Ingon po kuno mong pari aw, kinsa pa man di ay ang mag-ikaw altar boy ragog ka. Mo nang miuna sa linya ang pura paroko. Sa dihang mitawag na si San Pedro og ngan kaluoy sa Dios. Dili iyang ngalan may unang gitawag nga pasudlon sa gingharian sa langit. Ang dili ang tiglimpyo sa simbahan. O medyo na ulawan in taon ang maong pura paroko. Nga nanong dili siya o iyang ngalan mo'y gitawag og una nga pasudlon sa gingharian sa langit, apan kay nagtan-aw man pud siya nga katong tiglimpyo sa simbahan nga mo'y unang gitawag ang pasudlon sa gingharian sa langit, limpyado man pud kaayo. Ug usahay iya pa kunong makasab-an. Mo na nga okay ra niya. Nagtuo na siya nga siya na ikaduha. Apan di man gihapon mga igsuon. Usa ka miyembro sa Don Rosarian nga matod pa sa istorya, bisag mag-uwan kada Sabado mag Don Rosary gyud. Muna namoy na unag sud ug ninyo na gyud ang pare ba, kung kining ikatulo dili pagali ako mo'y tawgon ni Mayor, murag mo reklamo na gyud ko. Kay naunsa na ba ni hitabuang na uwawan ako mo'y kura paroko, nagtuon ako nga ako ang pinaka balaan. Kinadagon din ako ni mga tawhana din sa langit. Nga nganong di man ako. Sus, kaluoy sa Diyos gihapon, ang gitawag na kung sa ikatulo nga pasudlon, mauman ang iyahang sakristan mayor. Di gihapon siya. Umuna nga mireklamo na gyud ang mga padrikura nga ato ni San Pedro Minonyor. Okay ra gyud ko nga imong pasudlon pag-una ang tiglimpyo namo sa simbahan, kay limpyado maputo kaayo kana siya. Unya kanunay pag ginan ako makasab-an. Okay ra pud ko nga ikaduha nimo pasudlon kanang magdon rosary gyud bisan og ting-uwan, kay buutan kay na. Pero mureklamo na ko. Kung mao pagali mauna nako ning pasudlon nimo, kining ako ang kinang naay sakristan mayor, murag dili na puna maayo. Tungod kay bawo kanyor, sa dito pa may sa yuta, kung magmisa ko, magwali ko, matuog na siya. Unya, mauna na yung maunang pasudlon nimo. Unsa may rason nga nung kining tulo, may unang nakasunod, instead nako nga ilang kura paroko. Uminom ko na si San Pedro, Pader, usara girason nga nang nanguna ni silaksod nimo, kining imuhang tiglimpyo sa simbahan kaniadto, kining imuhang gitawag o kanang naay membro sa Don Rosarian, o kining imuhang kanang naay sakristan mayor. Kaya daw kapadre, taliwala silang pagkamahuyang, silang tulo, nag-ampo kanunay nimo. Hindi pa paminawon ay. Nagampo baka mo para namo ng mga kaparian. Kaya mga isong ko na ni Kristo, kung nanginahanglan gali mo o pag-ampo
gikan sa mga pari, labaw na nanginahanglan ni sa inyong mga pag-ampo. Nga unta, kami mahimong magmatinud-anon sa among pagpangalagad ninyo. Nga unta, ang among mga kasing-kasing mahimo sa susamang kasing-kasing sa maayong magbalantay nga mao ang atong Ginoong Jesucristo. Mura ginay among pangayoon ninyo na pag-ampo. Nga unta, magmakananayon o makalahutay kami sa pagpangalagad sa katawhan nga gipiyal kanamo. O nga unta, ang among mga kasing-kasing mahimong susama sa kasing-kasing sa atong maayong magbalantay nga mao ang atong Ginoong Jesucristo. Sige na ko scan sa Facebook kagabi, adunay migawas nga usa ka post nga nagkanayon, ang pari karong panahona kanunay sayop. Peace is always wrong. Sa akong pagbasa, gibutan dito nga kung ang pari magsugod sa iyang misa on time, moingon kuno dayon ang mga tao nga manimbahay. Uy ka ng relo anang paria advance. Kung ang pari malate bisag 5 minutes sa iyang misa, magbagot-bot na pukunog mga tao. Sus kaning paria, iyag yung pawat-waton ang mga manimbahay. Kung ang pari kuno walay sakyanan, muingon na pukunog mga tao, sus ng paria, pihit kay na. Apan kung ang pari, aduna po kuno sakyanan, muingon po kuno mga tao, aw kanang paria, laisyo kayo na siya. Asa naman may butang ano? O sunod, muingon na po siya. Kung ang usa ka pari, karong panahon na, makiguban o mga batan-ong mga dalaga, muingon na po kuno mga tao, kanang paria, 6 na siya. Apan kung makiguban po o mga laki pulos, muingon na po kuno mga tao, mga parokyano, hey, kanang paria, kaduda-duha anak siya. Basi o bayot na siya. Murah, asa naman ito tayo butang ano. Unya kung ang pari kuno batan-on pa, muingon po kuno dayon ang mga parokyano, kuwang pa na siya experience. Apan kung ang pari, edad-edaran na, muingon na po kuno mga tao, he should retire. Patay taani. Asa naman tayo butanggit ani. Kung ang pari kuno walay project sa parokya, moingon po kuno mga parokyano, kami dong paria, wa gyud pakialam nangalata na ng ubang ang simbahan. Pero kung daghan po kuno project nga paghimuon sa mga pari, ingon po kuno manimikay maning paria. Kayo o yung sa pari. Pero kung mamatay gali ang pari, wa rabagay mo puli sa among dapit. Yung datong tapos mo yung tapos mo ba, kami sa pumisa diri kay kami na po yung libak mundo. Mayroon ko na ni Kristo. Unsa may akong buti pagsabot ini. Sa among pagsaulog sa among kapistahan karon, sa mahal na mga patron nga si San Juan Meridiani, nanginahanglan ni og inyong pag-ampo. Ngayon pa, sa matagkaroon og unya, mulahutay may nining tanan nga mga pagsalay gikan sa mga katawhan. Kaya nasayod na ng nandaan nga wala gyud sakto namo kaming mga kaparian kanunay gyud ning sayod at ubangan sa kadaghanan. O mahimo lamang gyud ni nga mulahutay ni sa among pagtuyo nining among bukasyon kung ang matag parokyano mag-ampo ang mga kanamo. Sama ninyo aduna po may mga kahayangan. Sama ninyo makasasa po may dagko. Apan gumikan sa inyong sincero nga pag-ampo, kana mao'y makapadayon namo sa paglahutay taliwala sa daghang mga problema nga among pagasagubangan isip inyong mga kaparian nga nangalagad dinhi sa parokya. Busa sa pagpadayon ng Santos Misa, iampo ninyo samtang kami nag-ampo kaninyo. Nanta kami makalahutay o makapangalagad gayet sa tilit-anay ng mga katawhan, among mga parokyano, nga gisalig sa Ginoo kanamo. Nanta inyo po ng iampo,
ng among mga kasing-kasing, mahimo gani susama sa kasing-kasing sa maayong magbalantay nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Palihog manindog. Ato kami padayon at pagtuo kitang tanan, nilataw kami sa usa ka Dios ang amahan ang magalagawan sa tanan, magbubuhat sa langit ang sayuta, kung sa tanan makita o dili makita, nilataw kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa walay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod ni Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak binibinuhat o sa kaniyang samahan, pinaagi kaniya nga hingo ang tanan, tunod ka natin mga tao alang sa atong kaliwasan, may kanawag siya gikan sa langit, sa nalang sa Espiritu Santo, nimo sa may lawas di ka ni Maria nga ulay na himong tao,